Kini ang Atraka Balita 943. Si 2nd District Representative Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria sa Sigono Distrito ni Probinsya sa Negros Oriental may klaro nga sa kadaghan karon nga milansar pagka presidente sa nasod nga Pilipino nga ang Nationalist People's Coalition kon NPC. Sumala pa ni Congressman sa Garbaria nga karon sunod bulan Disyembre mahibal-an na og kinsay idusar pagka presidente o vice-presidente sa Team NPC. Wala pa siya. Because kami, as a party man, NPC, I will be able to know what it. But usually, karon December, we will have a general meeting, no? All the congressmen and of course, all the members of NPC sa Tibuok, Pilipinas. We usually have our Christmas party at the same time meeting. So then we will know. Kinsay endorse sa partido. President, Vice President, Senators, kinakan mag-ayo. So we will still do that. But local, wala problema. Kaya kita na may mag-kuhan na rin. Kita na may magsabot na rin. Which will be agreed. We already have our governor, which is Henry Praetebes, Vice Governor, si Kinsane, si Erwin Macias, board members sa Segundo Distrito, at Tuloni Kabuok, si Chaco, si Woodrow, si Sigfred Buaga sa Tanhay, and the rest of the mayors have been agreed. We also have plenty of members of NPC coming from all the way from Canlaon to Basay, so kompleto eh. This is the very first time for the longest time. Kaya mura mag na-kompleto dyan ang partido NPC din sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Matod pa ni Congressman sa Garbaria, nga katong niaging simana diin na nagkaraban sila sa pagduso sa suporta ni Senador Bongo ko na mudagan siya pagka vice-presidente. Dogang pa ni Congressman sa Garbaria nga kung ugaling mudagan pagka vice-presidente si Senador Bongo, iya kini nga suportahan ilabi na sa iyang distrito. Supporting for Bongo. My heart says for Bongo. Di ba? My heart says I am for Bongo. Most probably I will be really supporting Bongo. Though if the NPC... I will have to discuss it with them because hindi mo kung pwede ako buot-buot na. I will have to discuss it with them. But, we have been friends and I also... I'm sure they will going to allow me. For us, hindi pa ko kasuti 100% because I have to discuss this with the higher ups sa partido NPC. Kini ang Atraka Balita 943. Si 2nd District Representative Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria sa Sigono Distrito ni Probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.